So ako gyapon ang unsa man ako gyapon ang timer, tama ba? Ay, ikaw ra gyapon, bro. Sige, open akong timer. So una nga kuan is magpaila-ila ang atong mga debatidor. Una is atong affirmative, sunod ang negatibo. Pagkumana na ato na ta sa kuan sa proper nga debate. Sige. So, magsugod na. Naantapon hangyo sa moderator. Unsa man? No, nakoy hangyo sa akong kaatbang nga pananglitan og kuan dili lang ingon nga katong butangan og pakatawa ba kay Wala bro, wala dire bro. Dili ni debate man ni bro, dili man ni komentaryo ko bro. Gawas ko mag-live ko sa kong kaugalingon. Wala may problema na. Karon natin hapsay bawala na to kay mapart mo nang katawa sa Japon ganang side comments. Side comments. So baka debate gani dire sa kuang live, wala ni kanang effect. Gawas kong akong kaugalingong live kay nani effect. Sige. So good na ta? Sige, go ahead. Go ahead. So una magpaila-ila atong affirmative sa side sa Romana Katolika. Okay. Tama ba ko? Sa RCC na lang. Okay, mayong gabi sa atong mga suki na minaw tamas na butan ning atong live edition. Mayong gabi ninyo. O niya, salamat sa mga atong katbang sa mga wapag kaila di ay ako di si Brad Eugene Gapo, members Catholic Faith Defender o sakop sab sa Bible Apostolate Knight of Columbus Council number 17367 o sa tanan nga mga nagtanaw na dire sa atong Facebook o sa atong YouTube. Daghang salamat og mayong gabi kanatong tanan. Okay, mao katong atong igsoon sa RCC. So arita magpaila-ila sa atong amigo po sa Picax nga sa 70 Adventist Church. Go ahead, bro. Yung gabi ay sa tanan nga mga nagatanaw ni ini nga debate karon, friendly lang ni siya og malaumon ko nga anaa ka mo sa maayong panglawas ug ang Dios mo magpataliwala kanato. O sa lang ko ka-membro sa 70 Adventist nga nagtuki lang po sa kamatuoran. Salamat ko sa among moderator og sa kaatbang. Dili ma-open imong kamera, bro. Open man ako. I-open daw bro. Naraman di ay. Sige. Limot ako. Okay, so mo ka to atong igsoon si Bro Ricky sa 70 Adventist Church. Kini po igsoon ninyo si Brother Jerry. So isip nga moderator karon, ako'y magpatiwala ning atong mga magdebate karon. So maayong gabi. So magsugod na ta mga bro. Kadali lang bro kay check up sa bro, kadali lang bro kay mo check up sa ko sa kung volume dire kung okay ba tong sounds. Alright, okay na dai siya. Sige, go ahead. Okay. So ang tema na atong i-resolve karon pamatud-an sa Romana Katolika nga kining ilang iglesia gitukod ni Hesukristo sumala sa Biblia lamang. Take note, sa Biblia lamang ug ang atong subject karon ang Roman Catholics dili ang SDA. So dapat diya lang dapat magtukyok ang ilang pagdebatihan karon. So sige. Magsugod na ta bro. Go ahead. Romana Catholic RCC. Go ahead. Sa magtingog ka, so diya magsugod ang oras nimo. 10 minutos. Daghan kayong salamat Mr. Moderator. Kani akong kaatbang nakaingon kog kini ni ang haniti ni siya with regards about ani. Di mahadlok man ni referensya mao nang among gisabutan Biblia na lang gyud. Pero dili ni first time nako nga nakigdebate ko Biblia ra gigamit ha. Kay kato si Julito Daeg gadebatihay gyapon mi mao ra gyapon ning timaha. Akong pamatud-an nga Roman Catholic Church tinuko ni Kristo base sa Biblia lang. Way labot ang referensya kay nagi allergic man jud ni referensya ni atong amigo. Kay di gyud mo tuog referensya kay di man mo amigo. Pero about aning mga hula-hula, mga tagna-tagnas Biblia ay sus maghilak ni di kagamit og referensya. Si Daig bitaw ningon mas daig nga mura kag di katolikoan na di ka mo gamit og referensya kay didto man sa Daniel 7:25. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Halangan. Pause ang time na to, pause na time. So ako nang kon i-roll na ato dayon. Bro, affirmative, diretso lang ka sa topic para sige bro, sige. Nahalangan. Sige bro. Sige, ani. Alright, nga naman nga mo. Mapagalit na human. Mahalangan dayon. Nga naman nga moingon man ta nga asim direct to the point lang ta. Nganong moingon man ta nga ang simbahang Romana Katolika. Nakurat in taon to si Brad ganina kay buwan ni babae dani.
kay Romana daw. Actually kanang Romana mao na siya ang feminine form sa Roman. Gigamit na kung ang sinugdanan sa pulong feminine sama ng Iglesia Romana Katolika. O na siya na. So, dinhi sa Biblia ang panag-an ni Propeta Daniel 2:44 nga ang Dios sa kaulahiang panahon magtukod og gingarian nga walay pagkalumpag. Bisan gani ang mga gahom dili maagaw si bisan kinsang tao. Mao na unsa man naging ariana nga giingon ni Propeta Daniel naa sa footnote sa Biblia ang Duay Rhyme version. Dini kadinaya nga akong amigo nga maingon siya bugos ni kay si Alan Alpres, membro sa ilahang 3 Media mingingon nga pagbugos ang Biblia kung walay nihilom sa tug imprimatur. Unsa may giingon dire sa maong Biblia? Kingdom of Jesus Christ in the Catholic Church which cannot be destroyed. Di na lang ako ni pamaklion ni ako mga Biblia dire kay sige ram tagamitan ni na memorya naman lang nato ni. Pero pudasik na lang kung mangita siya naadyo ko'y Biblia dire. Ikaduha, kaning gitawag nato kay naman Canada yung kingdom matud pa sa footnote atong gibasa Catholic Church. Unsa man ning Katoliko nga simbahan? Walay lain kadtong simbahan nga ang katumanan anang panag-an naa sa San Mateo 16:18. Ikaw Pedro, ibabaw ni ining bato, tukodon ko ang akong simbahan or iglesia. Bisan ang kamatayon dili makabuntog niini. Unya assurance pagina pasalig pagina ni Kristo gihatag niya ni San Pedro ang mga yawi sa gingarian sa langit. Mao nang bisag unsa idili dire idili sa langit, itugot dire itugot sa langit. Kanang iglesia ha nganong makaingon ko nga si Kristo jud ang nagtukod ana kay siya jud ang founder ana. Wala laing rason ngano ang simbahang Katoliko gitukod sa atong Ginoong Hesukristo kay wala laing rason si Kristo ra jud ang founder ana simbahana. Kanang maingon ang atong amigo mabasa ba sa Biblia letra por letra verbatim nga ang Romana Katolika dili sa in-English ka adto gisag pabilisya ka English ko di klaro. O sige, mabasa ba sa Biblia ang Iglesia Romana Katolika? Ang klarong tubag dili letra por letra nga mabasa. Kay dili man baruganan sa Biblia nga letra por letra. Gani si Kristo nag-ingon San Lucas 10:26 unsa may giingon sa kasulatan, giun sa man kini pagsabot. So nakinahanglan tag pagsabot. Si San Pablo supak gyud ang letra por letra nga mabasa. Sa unang ikaduhang Korinto 3:6 ang letra nagapatay apan ang espiritu nagatuhop sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao na dili gyud letra por letra iyang pangayoon na verbatim wa gitay mahatag originally kung sa Biblia siyang mogamit katong Grego. Pero naay giingon sa Biblia ko na jud koy Biblia dring Grego kaniyo Second Reader's Hebrew and Greek Bible, second edition. Dili ni Katoliko, Protestante ni. Wala dyan ni sagol in English. Old Testament Hebrew, New Testament Greek. O sa may giingon, giwali sa atong mahal nga apostol nga si San Pablo. Ningon, sa buhat Kapitulo 9, versikulo 31. Himen on Ecclesia Catholis tis Judayas kay Galatias kay Samarias kinin yo kumudumini naaman jud na giwali day. Mr. Moderator, objection ko Mr. Moderator. Stop the time. Unsa may kuan? Point of order nimo bro? Unsa may gusto nimo? Ang object na po niya Mr. Moderator migamit siya og footnote. Wala man mi magkuan ana. Unya sunod karon migamit siya og Greek. Sa ang amo manggong tema pamatud-an niya sa Biblia lamang. Kanang pulong Biblia lamang inisaya man na siya dapat dili siya mo. So mag-roll out nako. Kana manggong yang Counter. Biblia mangyapon na bro. So part ko ama mo nagisgot unsa nga version good. Basta Biblia lang. So padayon na salamat kay Mr. Moderator. Kana may moderator na. Ana na nahalangan na tong amigo. Ingon sa wala man may magdebate ay og Greek. Wala amo is Biblia lamang. Pag moingon ganit tag Biblia lamang, wala na labot referensya. Biblia hay rata. Gisakyan bitaw na ako na imong giingon nga Biblia ra. Ni gamit ko Biblia. Oh, Grego man na, original man na, Biblia man na. Imo na isalikoy kami ka di man na ang amo pag giingon tag Biblia lamang, Bisaya ra jud. Biblia ganino. Unya ang Biblia kay wa man ta muungot aning Bisaya ra na may Tagalog na may in English. Na may original jud na Grego ako na jud ko.
halangan. Tama mo tong gingos moderator nga Biblia itong gamit niya. Footnote o data naggamit og footnote. Ang footnote na nasa sulod sa Biblia. That's why, gamiton ako na, kay na nasa sulod sa Biblia. So biblically speaking, naadyo siya. Gawas kung mo gamit kog laing libro, that is to serve as references. Pero mingon sa, ang Biblia, dili ko na yapil ang referensya. Usam din na Biblia, referensya raman dyan po na. Ang mo intag referensya, ang gibasihan ba? Wala. So, unsa may giingon sa Biblia, nagwali si San Pablo Iglesia Katolika. Unya ka ng Iglesia Katolika nga nasbuhat na 31, mao ba na ang Roman Catholic Church? Yes! Kaningon si San Pablo sa Roma Kapitulo 1, versikulo 8, nagpasalamat ako kaninyo una sa tanan, kayang inyong pagtuo nasangyaw sa tibuok kalibutan, kang kinsang pagtuong nasangyaw sa tibuok kalibutan, ngagikan sa Roma, inyo dili, ang Roman Catholic Church. That's why, kanang Roman Catholic Church nga nagsugod sa Jerusalem, niabot sa Roma, o nisangyaw sa tibuok kalibutan, mauna ang founder na si Kristo. Pero kung ipamugos niya, letra por letra, naaman tayo mabasa. Pero kini ha, di na ako ni pamugos. Kaya nga naman, bisan pag inon sa kakagiron sa iro, naadyo pulgas, mutapot, dili dyan may kapamugos, magpatuo. Nakaroon sa may gingon dire, nasa Bibliang Protestante, sa ilang pamahayag, na mahayag ang Protestante ha, dili noon ni kanang versikulo kapitulo, pero pamahayag ni Protestante sa last part dili sa Bibliang The Global Bible. The Global Study Bible. Unsa may gingon? Ang marka sa tinuod nga simbahan, one Holy Catholic Apostolic Church. Dili man lagi simbahan dito. Nahalangan. Stop the time. Unsa may objection nimo? May gamit panggod siya og footnote, Mr. Moderator. Ang among sabot Biblia lamang. Kanang Biblia do na gyud kapitulo ug bersikulo. Unya footnote man nagpasabot nga referensya na. Okay. Affirmative. Biblia lang atong isgutan. So, halangan. Sige. Okay, Biblia. Sige, Biblia ta. Ipamugos man niya nga Biblia. O, diara, Biblia. Naa sa unang Juan, kapitulo 4, versikulo 1. Aning Biblia nga King James Version 1611, original nga naya apokripa. O sa may gingon dito. He warned them not to believe all teachers who boast of the Spirit, but to try them by the rules of the Catholic faith. Ning untol na manggalikas pamahayag sa protestanteng nasulod sa Biblia, ning untol na manggalika ni mga footnote sa Biblia, samot nagbugamit tag referensya. Samot sila kasi ako yun dili to footnote Unang Juan 4:1, he warned them not to believe all teachers who boast of the Spirit, but to try them by the rules of the Catholic faith. Katapusan, kaya hapit ang oras. Sa Biblia ang protestante, si mga kagopyan, ako na dire, Juan just decides, and beside the Jews I have chosen people among the Gentiles. Then I must call and gathered to me, and Gentiles shall be one Catholic Church under their only universal head and shepherd. Mao nang kasigig object ay nahalangan. Mao nang dudong. Biblia hay ramang kata. Sige na ko andamon ko ning Biblia nako. Basig mangita ka na ako yatag. Sige. Asa balag wala nga ita Buab to ning oras na nandiri. So mao na kung biblically speaking, naibabasa, yes. Basi mangutana sa mabasa ba sa Biblia? Impliedly mabasa, explicitly no. Nakasabot gid siguro na siya kung sa impliedly. 1 minute. Salamat Mr. Moderator. 50 seconds mo ta kay klaro naman kay diri sa tuang orasan diri sa moderator. Nya, saan man na nimo? Amang kamulusot na. Basig nagdala kag referensya, makapildi lang kaning debatiha. Pag makahatag kag dili si Kristo ang founder sa Katoliko, kinsa ang tawhana paro ta aning debatiha. Pero di ka kahatag, nagpabilin ang kamatuoran, daog kita sa maong debate o kining mga referensya kining Biblia nga akong gipanggamit. Mabungkag lamang ni kung makatugbang siya laing Biblia nga mubungkag ani akong dalang kamaturan karong gabi una 24 seconds na lang i-wave na lang nako ni kay excited nako siyang pangutana. Daghang salamat Mr. Moderator ug maayong gabi kanatong tanan. Okay, maayong gabi. Natapos og i-wave ang 14 segundos nga nabilin sa atong affirmatibo siyang pamahayag, i-wave na niya. So proceed ta sa pangutana.
o pangutana 10 minutos cross-examine sa atong negative sa SDA, sa atong affirmative sa RCC. So atong balikon, out of topic, dili pwede sa Biblia lamang ang atong under cross-examine nga kinibang Romano Katolika gitukod ba gyud ni Jesus Christ, sumala sa Biblia lamang. So kada tubag 20 seconds. So sa pagtingog sa atong negative sa iyang pangutana, magsugod ang oras nga 10 minutos. Okay, salamat Mr. Moderator. Sakit na usab sa nagatan-aw nini nga live. Labi na sa akong pinalangga nga kaatbang. Akong pangutana nimo Bro Eugene gapo, ang imong tema, pamatud-an mo nga ang Iglesia Romana Katolika gitukod ni Kristo, sumala sa Biblia lamang. Ang akong pangutana nimo, kini bang Iglesia Romana Katolika gitukod ni Kristo, mao ba ni ang matuod nga iglesia? Yes or no? Yes. Categorical? Yes, mao na ang matuod nga iglesia. Og akong giprohibahan karon sa daghang mga bersyon ako sa Biblia. Ikaw kinahalangan mo kaganina, perting object. Next question. Okay, kay matud nimo mauni, mao ba na ang mabasa? Yes or no? Yes, mao nang mabasa impliedly. Sa Biblia? Yes. Oh, next question ka nang lisod nga magkalisod buta diri ba? Okay, next question. Kaya ang imong tema, matod dinhi, gitukod ni Kristo. Makahatag ka ba og kapitulo o bersikulo nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo? Makahatag ba kog kapitulo bersikulo? Yes, makahatag ko impliedly. But explicitly, no. Sige, next question. Okay. Pipila man ka mga kapitulo o bersikulo sa Biblia ang muhaom sa imong tema nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo? Perting daghana. Una, Daniel 2:44, San Mateo 16:18, Buhat 9:31, Unang Juan 4:1, San Juan 10:16. Oh, dagan kayo. Sige, next question. Ang akong pangutana dinhi ko sa Mateo 16:18 nga matod nimo mahatag diha. Ang imong tema ang Iglesia Romana Katolika gitukod ni Kristo. Mabasa ba ni siya sumala sa Mateo 16:18? Yes, impliedly, but explicitly, no. Next question. Kana magkabulingit putag panaga nga rin. Unsa po nang... Sunod nga pangutana. Ay matod nimo mabasa. Hain may imong mabasa ang kanang naa nasulat diha nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo, or ang wala diha masulat nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo? Hain may nibasa nimo diha? Ang mabasa nako impliedly kanang Roman Catholic Church nasa Mateo 16:18. Ang kanang dili mabasa ang explicitly. Wani kasaboton sa explicitly. Sige, laing pangutana. Ang akong pangutana, Bro Eugene gapo, Romana Katolika gitukod ni Kristo, matod nimo na ay implicitly diha sa Mateo 16:18. So ang akong pangutana, bro, verbatim, may nasulat ba sa Mateo 16:18 ang Katolika Romana, ang Romana Katolika gitukod ni Kristo, duna or wala? Verbatim wala, but impliedly yes na sige. Okay. Ang akong pangutana verbatim nga matod nimo wala. Okay. Kay matod nimo wala, nagpasabot ba di ay nga nagbuot-buot ka, Bro Eugene gapo, nga wa man day mabasa nga Romana Katolika Dili. diha sa Mateo 16. Objection, Mr. Moderator, di siya magsapaw. Okay. Stop that time sa ta. So ang iyang objection sa atong negatibo nga dili magsapaw during sa pag-cross-examine. So ini counter objection. Well, padayon bro. Sige. Okay, so sige, padayon bro. I-resume na kung time nimo pagpangutana. Kay matod niya dili mabasa nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo, verbatim diha sa Mateo 16:18. Ang akong pangutana, Bro, nawala man yung kamera bro. Amo na yung kamera dodong. Objection, Mr. Moderator. Okay. So Mr. Affirmative, kung nakay kuan itawag ako. Sige bro, padayon na lang bro. Kay malangay tanay ang kamera bro. Kamera ray nung dan. Sige ko. So sige, padayon. Kay matod mo
Mr. Affirmativo nga dili mabasa ang Romana Katolika gitukod ni Kristo diha sa Mateo 16:18. So ang akong pangutana mao ni, kay di man di mabasa ang Romana Katolika gitukod ni Kristo sumala sa Mateo 16:18. Insakto ba ko sa akong nabasa nga dili mabasa, yes or no? Kung yes, kung explicitly but impliedly mabasa jud siya, impliedly. Unya, mayngon ka, mao ba na? Yes, di pa matud-an dili na ako, no? Daghang mga version sa Biblia, no? Di kay isa lang, no? Oh, daghan mo kag libro siguro da. Supaka na, di si Kristo kinsa man. Diba, gulat ko. Kaya tong, kung ano na dire. Sige. Sunod pangutana. Next question. Wala man ko mangutana og daghang bersyon. Ang akong pangutana Mateo 16:18. So nga matod nimo gitubag nimo akong pangutana nga dili mabasa diha verbatim ang Romana Katolika gitukod ni Kristo. Ang akong pangutana kinsang Kristoha ang nagtukod sa Romana Katoliko nga dili man mabasa sa Mateo 16:18. So kinsa? Bro, Okay, kinsang Kristoha, ang Kristo nga gianak ni Santa Maria Virgen nga nagpasakit og gilansang sa cross aron pagtubo sa atong mga kasalanan way back 2,000 years ago. Ang real na Kristo maojod to'y nagtukod. Sige, makapildi lang ka nako kung moingon kag dili si Kristo kinsa. Okay, next question. Makahatag ka ba og kapitulo bersikulo, Bro Eugene Gapo, nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo verbatim? Kanina, bro, umanan ako nagtubag, bro. Di ko makahatag verbatim pero ipamugos nimo naa kay mahatag. Sige. Okay, next question. Na? Kay matod nimo dili ka makahatag, pero pugso na kay ihatag. Asa may insakto ana, Bro Eugene Gapo? Kung mamugos ka, yes naa. Pero kung explicitly, wala. Pero impliedly naa. Sige. Ganun. Sige, magbalik-balik kanang pangutana. Lain na sa pangutana. Good, kanang ma-challenge na ba? Kanabang murag panington sa dad. Mr. Moderator. Stop the time. Before ka magkuan ako na ako imong kuan. Bro, affirmative, di ba nagsabot naman ta ganina nga no side comment Sige, bro. Sige. Sundan na nato ang kuan para natay harmonious nga debate. Mingaw ta sa tong migo eh. Sige, padayon. Okay. Next question, Bro Eugene Gapo. Pangutana. Pulong pagatukuron nga mabasa diha sa Mateo 16:18. Pangutana. Natukod na o wala pa? Natukod na pag humaglitok. Kay kana og grammatically speaking, future progressive tense. Nilito karon buhaton nun niya. Ana ra siya, mura bag I will drink water. O magpasabot unya pag kumoinom. Pag humana na ninom nako. Natukod ba? Yes, kato dang 12 ka mga apostol, unti unang membro. Oh, mindset ba? Ano ko na kasayo? Next question. Next question. Matod nimo natukod na. Pangutana. Hain man nga kapitulo og bersikulo nga nag-ingon si Kristo nga natukod na ang Iglesia Romana Katolika. Hain nga kapitulo og bersikulo nag-ingon si Kristo natukod na. Naa sa San Mateo 16:18 pag human jud ni Kristo glitok natukod diha dayon. Nga naman nang iyang mga membro mga apostol. Gisugo pagali na niya pagwali San Mateo 28:19-20. Nya mangutana pagkagasa. Klaro ka na. Lay pangutana. Okay, next question. Matod pa dinhing ingon nimo nga naa sa Mateo 16:18. Akong pagbasa nako dinhi og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro si babaw na ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia og ang gahom sa kamatayon dili kayo makabuntog niini. Nadungog ba nimo Mr. Eugene Gapo nga wala mag-ingon si Kristo nga natukod na ang Romana Katolika? Nadungog jud nako na bro. Pero ang paglitok ni Kristo ana bro, wala pa on the spot. Pag humanyag litok na ana. Kay kung moingon ka gwapa matukod, naon tay mga verse sa Biblia nga gisuble nagbalik ni Kristo glitok. Waman. So natukod na jud na. Noon sa day ka oy. Next. Next question. Giuyunan man nimo Mr. Eugene Gapo nga wala mag-ingon dinhi si Kristo nga natukod na. Pangutana, nagbuot-buot ka ba Mr. Eugene Gapo nga natukod na? No, wajud ko nagbuot-buot. Kung nagbuot-buot pa lang ko, naaon ta kay mabasang sita sa Biblia nga gibalik naglitok ni Kristo. Pero wala. Unsa may iyang sugo, lakaw mo tibo kalibutan nagiwali ang mayong balita. Uwa pa matukod. Nganong ipawalihon man na.
Taka, huna niyo. Lain pangutana. Pangutana. Next question. Imo pa bang kadayunon, Bro Eugene Gapong, sa Mateo 16:18, imo pa bang kadayunon ang imong pagtuo nga natukod na ni Kristo ang iglesia? Padayunon jud ako na bro, kay wa pa na matukod bro, wa pa untay membro. Ano magtukod bang kada wa pa kay membro? Sa kisa may membro to, ang 12 apostle, nahimo lang tong 11 ka namatay Masudas, napuli ni pagka matay ang Judas, gipulihang Matias, amo na resulta, nagpadayon ng simbahan. Kay kung wa pa na matukod, krusam din na tukoda. Next question. 1 minute. Challenge, Mr. Moderator. Challenge, Mr. Moderator. Showdown. Okay. So, stop the time. So, nadung na ko challenge. So, unsa may atong challenge, Mr. Negative Speaker? Iyang gipamugos, Mr. Moderator, iyang giingon nga mabasa ko sa Mateo 16:18 nga natukod na matod ni Kristo. Karon kon dili mabasa dinhi nga nag-ingon si Kristo nga natukod na ang iglesia, o yun ba siya nga pildi na siya? Okay bro, Batiha. naas Dawaton ba nimo? dili na ko dawaton ang challenge bro, wagid say mahimo. Kay ngano man, hindi na ko dawaton. Wa pa man sa kahatag og gisa founder sa Katoliko di si Kristo. Sige ra man sa balik-balik ko ng pangutana, sumuda po ng pangutana oy. Okay. So, di na dawaton negative. Di na dawaton ang challenge nimo. So, kay di man dawaton, so padayon ta sa laing pangutana kay 54 segundos. Okay. Balik-balik. Kay dili man nimo pangutana. dawaton, Mr. Eugene Gapo. Oh, nagpasabot ba di ay nga wala kay mabasa dinhi sa Mateo 16:18 nga nag-ingon si Kristo natukod na ang Romana Katolika? Wa gyud ko ingon nagpasabot nga way mabasa. Naa-joy mabasa impliedly. Nakasabot siguro kag unsa ning impliedly. Dili direkta dayon ginasuwat. Dili direkta dayon nga oh nana. Pag human niyag litok natukod ba? Yes. Unsa may ang tukodon og way mga membro? Ikaw pag tukod og simbahan og way mga membro, pwede ba na? Taka. Sunod pangutana, time's up. Sunod pangutana, 21 seconds. Okay. Bakit mo? Objection, Mr. Moderator. Okay. Stop. 15 seconds. Stop the time. So, Bro, gamay na kay na orasa bro. Ina na madala. So, Dapat sa may objection mo, Mr. Kuan. So, affirmative, avoid lang sa bat-in. Basta magsulti ang Kuan. So, unsa may Mr. atong Kuan? Dapat ang akong kaatbang Mr. Moderator magbaton unta og kaning respeto samtang mangutana ko dili pa siya dito magkatawa ana, dili siya magsinggit-singgit diha. Musubay unta siya sa rulings nato, Mr. Moderator. Sige. So, nasabutan ka ganina to, Mr. Affirmative, na dadunggan man ako nga ning katawa ka. So, gisabutan man nato nang gibawal man nato ganina. So, please kuan lang iwasan na nato na kay Sige, sir. nasabutan man to kanina. Sige sir. So, sige, salamat sa pagsabot. So, 15 segundos sa imong pagpangutana. Negative. Makaya pa ba nimo ni kay 15 segundos na lang. Mr. Moderator, i-wave na nako na. Out done. Sige, wave. So 15 minutos gi-wave. So nahuman ang atong pag-cross examine sa atong kuan sa negatibo sa affirmative sa yang kaganinang stand. So adto na pud ka karon sa negative kuan nga stand sa topic nga Romana Katolika, tinukod ni Jesus Christ, sumala sa Biblia lamang. So siya ang negatibo. So arita bro, SDA. So magtingog ka, magsugod ang imong 10 minutos nga pagbungka. So bro, go ahead. Okay, maayong gabi sa tanan no, lakip na sa nagatanaw ni ini og sa pinalangga namo nga moderator ug labi na sa akong pinalangga nga kaatbang nga si Bro Eugene Gapo. Usa kini si Bro Eugene Gapo nga banggiitan nga defensor sa CFD. Ug taas ta og panglantaw aning Bro Eugene Gapo kay tungod lagi sa daghanan niya kasinatian sa debate. Pero natingala ko ni ini nga takna sa gabi. Abi ba nako og ang among pagdiskusyon karon og mahulog kini nga mahimaya ang Dios. Pero sa akong nakita og nadungog sa akong pinalangga nga kaatbang muraman og dili makita ang kinaiya ni Kristo. Pero by the way mga kahigalaan, ato lang sabton kay kamo nasayod ug nakakita sumala siyang live niini nga takna sa gabi. Apan
nadismaya lang yun ko, no? Focus ta sa tema nga iyang pamatud-an mga higala. Ano na siya tema nga iyang pamatud-an? Matod niya pamatud-an nga ang Iglesia Romana Katolika gitukod ni Kristo sumala sa Biblia lamang. Ang kanang pag-ingon sumala sa Biblia lamang, binisaya na siya mga higala. Mao bitang miingon siya nga nahadlok kuno ko sa English, dili man ta parehas nimo. Dili ko parehas niya nga maayo kay mo English. Mao bitaw nga akong gipaklaro ang iyang tema. Binisaya na kay na may mga binisaya gud to yan na English na binisaya halo-halo. So akong gipaklaro ang tema, binisaya. Oh. Karon binisaya ni iyang tema. Unya matud pa niya siya may naghimuan nga tema. Matud niya pamatud-an niya ang Romana Katolika gitukod ni Kristo sumala sa Biblia lamang. Biblia lamang. Ngano man nga sa iyang pagpamatuod mga kahigalaan, nagagamit og footnote. Ang iyang rason na ako no sa Biblia. Ambot lang og nakasabot ba ni akong kaatbang karon og pulong Biblia lamang. Ang Biblia gani dunay kapitulo ug bersikulo. Kanang footnote wala ni kapitulo ug bersikulo. Apan nganong iya man ang gigamit? Nagpasabot ba nga wala siya makasabot sa iyang tema? Og iya na nang pamaagi nga aron makalusot siya nining temahan niya karon. Mupatigbabaw nga kuno matuod kay mo dangop sa footnote. Murag problema mga higalaan no. Unya mao bitong may object ko ganiha. Kay nigamit siya og footnote. Migamit pud siya og Hebrew o Greek. Kanang pulong Biblia lamang. Dapat unta masabtan niya nga binisaya na siya. Pulong Biblia lamang. Dili na siya English. O dili po na siya Hebrew. Biblia lamang binisaya. So iyang gigamit mga kahigalaan no. Iyang gigamit ang Daniel 2:44. Ang Daniel 2:44 iyang gigamit. Ngano mong gigamit man niya ning Daniel 2:44? Gigamit niya ni aron sa pagpabarog sa iyang tema. Unsay tema niya? Pamatud-an niya nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo sumala sa Biblia lamang. Karon atong basahon ang Daniel kapitulo 2:44 kun mo pasar ba ni? Mao man iyang tema. Mao man iyang pasalig. Sumala sa Biblia lamang nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo. Atong sundan ang iyang teksto. Daniel 2:44 basig mabasa din sa Daniel 2:44 ang pulong Romana Katolika gitukod ni Kristo. Tan-aw nato og mabasa paminawi ninyo mga kahigalaan. Matud pa dinhi Daniel 2:44 ug sa mga adlaw ni anang mga haria ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag ni ang gahom ni ana mahibilin sa laing nga katawhan. Apan kini magadugmok ug magaut-ut ni ining tanan nga mga gingharian. Og kini mulungtad sa walay katapusan. Uy, hain may pulong dinhi nga Romana Katolika gitukod ni Kristo. Hain man dinhi. Ay bro, Eugene Dapo. Hain may pulong dinhi, hain man dinhi ang imong tema. Nga Romana Katolika gitukod ni Kristo. Wala man lagi dinhi sa Daniel 2:44. Ay palpat. Palpak. Wala makababarog ang iyang tema. Sunod na po dito. Lucas 10:26. Iyan yung gamit sa pagpamatuod siyang tema. Lucas 10:26. Tanaw na to mga higala paminawi ninyo. Ug mabasa bagyod din sa Lucas 10:26 nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo. Tatong basahon na. 10:26. Gamit man niya nga teksto. Nagdahom ko nga mabasa gyud. Basig mabasa na ni kay dito ganiha hari man ang gitgutan dito. Karon din sa 10:26 sa Lucas, basig mabasa na ang Romana Katolika gitukod ni Kristo. Tanaw na to, paminawi ninyo. 10:26. Matud pa din og si Jesus mitubag kaniya unsa may nasulat sa kasuguan. Uy, kasuguan naman noon eh. Unsa may imong nabasa? Ay, kasuguan man lagi ni Bro Eugene Gapo. Ingon ka Bro Eugene Gapo ang imong tema Romana Katolika gitukod ni Kristo sumala sa Biblia lamang imong matuda. Karon, gigamit nimo ang Lucas 10:26. Kasuguan man lagi natin Kasuguan man. Ug unsa may imong nabasa? Ang nabasa kasuguan. Wala gyud mabasa din Bro Eugene Gapo nga Romana Katolika gitukod ni Kristo. Pagkadakong problema nimo ani ron Bro Eugene Gapo Problema gid ani ba? Nga dili man din mabasa. Ay atong atuon basig mabasa sa buhat 9:31. Atong atuon basig mabasa dito ang iyang tema nga Romana Katolika gitukod ni Kristo. Atong ablihan ba? Kay dinhi sa Lucas 10:26 kasuguan man. Unya dito sa
Daniel 2:44. Hari man ang nabasa dito. Tanaw na to ang buhat 9:31. Basig mabasa na ni. Okay, basig mabasa na ni bitaw din atong tanawon. Buhat 9 versikulo 31. Okay, basig mabasa na ni ang Romana Katolika gitukod ni Kristo. Tanaw na to ha. Okay, buhat 9 versikulo 31. Basahon na to. Ug unya may kalinaw na ang iglesia sa tibuok Hudya ug Galilea ug Samaria ug nalig-on kini ug nasangyaw kini diha sa katawhan sa Ginoo ug sa pagdasig sa Espiritu Santo kini misanay. Ana, Espiritu Santo may mabasa din wa may nabasa din nga Romana Katolika gitukod ni Kristo, wa may nabasa din Pataka naman din akong kaasbang si Bro Eugene Gapo sa paggamit og mga kapitulo ug bersikulo sa Biblia, di man day mabasa ni. Unsa man gutaw? Ismer naman ang gingnan din Ano? Hudya, Galilea, Samaria. Oy, wa may Romana Katolika din higitukod ni Kristo. Unsa man taong ka Bro Eugene Gapo Sunod, basahon na pud nato ang gihatag niya basig na ni sa Roma ba? Roma 1:7-8. Ana siguro ni sa Roma. Paminawan ninyo mahigala na ni sa Roma karon ba? Mabasa na gini kay Roma god na sa Roma. Roma 1:7 ug 8 atong basahon. Okay, basahon nato basig mabasa na din nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo. Atong basahon basig mabasa na taon ni. Okay? Versikulo 7. Nganha kaninyong tanan sa Roma. Roma man ang nabasa dinhi dili man Romana. Palpak, Roma ang nabasa. Wa mag-ingog Romana. Roma man ang dinhi. Kaninyo nga anaa sa Dios. Gihigugma nga gipanagtawag aron mahimong balaan. Kaninyo maanaa unta ang grasya ug kalinaw nga gikan sa Dios nga atong Amahan. O gikan sa Ginoong Hesukristo. Wa may nabasa dinhi nga Romana gitukod ni Kristo. Naunsa man tao ni si Bro Gapo Versikulo 8. Basahon na to. Basin na si versikulo 8. Una sa tanan, magpasalamat ako sa akong Dios minaagi kang Hesukristo tungod kaninyong tanan kay ang inyong pagtuo na dungog man sa tibuok kalibutan. Unsa may naani? Ang pagtuo na dungog sa tibuok kalibutan, wa man mag-ingon nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo. Wala man. Ang pagtuo na dungog sa tibuok kalibutan. Wa man mag-ingon din Bro Eugene nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo. Ain man ang bersikulo Sa bersikulo 7 ganiha, naa untay mabasa Roma. Roma ang nabasa. Wa mag-ingog Romana. Nakabanday ka ni Bro Eugene Gapo? Sa gigamit ni mga teksto? Roma 1:7. Naay mabasa din Roma. Pero wa mag-ingog Romana. Ang imong tema manggod Bro Eugene Gapo, matod nimo ang Iglesia Romana Katolika gitukod ni Kristo. Wala man mabasa. Ay basig naa sa Juan 4:1. Atong dalion. Unang Juan 4:1 basig diha na ni mabasa karon. Atong basahon be. Unang Juan 4 versikulo 1. Okay. Unang Juan 4:1. Atong basahon ragod basig naa na ni dinhi. Atong basahon. Mga hinigugma, ayaw ninyo pagtuhui ang tanang espiritu, hinunua sulayin ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kung sila iya ba sa Dios. Kay daghan ang mga mani nga mga propeta managpanungha sa kalibutan, pastilan. Mini manuon ang naa dinhi. Pastilan Bro Eugene, dili gyud angay kakatuhuan, no? Kay matod pa sa imo noong gihatag nga bersikulo, unang Juan 4:1, susihon ka. Susihon ang espiritu kung iya ba kini sa Dios. Nya karon sa mga teksto nga imong gipasalig, wala mang mabasa diha nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo, way mabasa diha. Way mabasa. Juan 10:16 mao ra gyapon. Taon pud niya. Salamat dito og sa nagatanaw. So, inyong nadungog mga igsoon ang pamahayag sa atong negative speaker sa tema nga pamatud-an sa atong affirmative nga Romana Katolika nga kining ilang iglesia hinukod ni Hesukristo sumala sa Biblia lamang. So ato ta padayon ta sa pagpangutana. So hatagan natong 10 minutos nga mangutana ang atong affirmative sa atong negative speaker. Sa magtingog ka Bro RCT, so magsugod imong time. 10 minutos. Okay, Bro, mayong gabi Bro. Kanang akong unang pangutana ba? Kanina ra magsigig dinay
nga dili gyud si Kristo ang nagtukod sa simbahang Romana Katolika. Ang akong pangutana, kinsa may ngalan sa tawo nga nagtukod sa Romana Katolika nga simbahan kung dili si Kristo? Okay. Objection ko, Mr. Moderator. Okay, ang may objection. Ang niini nga debate karon, Mr. Moderator, dili na ako katungod nga magpabarog. Kay duha nami ang affirmatibo ana. Kay mingon siya kinsa man tawhana ang nagtukod sa Romana Katolika. Kung mapamatuod ko ana og kinsa, nagpasabot nga duha nami ang affirmatibo. Hinumdumi Bro Eugene Gapo, negatibo ko. Ikaw ang affirmatibo, naa sa imuha ang pagpamatuod. Muguba ko sa imong tema. Ano ako naman yung pangutan og kinsa man ang tawhana ang nagtukod. Nga mahimo na akong affirmatibo ana og magpamatuod ko. Okay, Kinsa man counter- Bro Eugene. Counter objection. Naa sa iyaha ang burden of proof kay negative man siya. So gisupak na naay tao nga nagtukod og di si Kristo mo na yang supak. Gubon man kaniya nga ko ang presentation. Oh, di man kas Kristo. Kinsa man yatag na niya. Nasa iya ang burden of proof. I-provide na niya karon. Daghan magana sa libro da. Sige. Okay. So, magkwanta. So, ang desisyon sa moderator, ipatubag ang pangutana kay isip nga negative. So, nangutana man po as negative kuan ang atong kuan kay kung dili si Hesus Kristo may nagtukod sa Romana, kinsa man nga tao. So, negative, tubaga ang pangutana. Pasok sa topic ninyo. Okay, atong tubagon. Ang pangutana, kinsa nga tao? Wala baya kumasayod Bro Eugene Gapo kung kinsa ng tawhana ang nagtukod sa Romana Katolika? Ang akong nasayran nga si Kristo wala mag-ingon nga ang Romana Katolika iyang gitukod. Wala mag-ingon si Kristo ana. Imo man ang problema. Okay. Next nga pangutana. Kay wala man day ka nasayod. Buot ipasabot nga nagsupak-supak ra ka diring wa kay kasayuran. Yes or no? No. Nagsupak-supak ko Bro Eugene kay dunay kasayuran. Asa man ang kasayuran? Naa sa Mateo 16:18, wala mag-ingon si Kristo nga ang Iglesia Romana Katolika iyang gitukod. Wa mag-ingon si Kristo ana. Mao nang gisupak tika. Okay. Ano pangutana? Next question. Kay naa man ka kay kasayuran, balikon akong pangutana. Kinsa man yung tawhana ang nagtukod sa Romana Katolika kung di si Kristo? Kanus ana tukod, asang lugaraha gitukod ug asa nga sita sa Biblia mabasa? Objection, Mr. Moderator. Okay, objection. Ang akong objection, Mr. Moderator, upat na kabuok pangutana ang akong kaatbang. Hain may unahon akong tubag ana, dapat isa lang ka pangutana ug isa ka tubag. Okay, so counter. Ipatubag na niya moderator. Sige. Nawa kay counter. Ang akong counter kay nangutana man ko tubagon niya kinsa tawhana. Okay, Brad, ang tao nagtukod si Tarpulano gitukod sa Jerusalem o asa ba na Pilipinas morning tuiga. O ano ba? Sayo na Okay. kayo. So, magdesisyon ang moderator. Bro, affirmative paki-refresh sa imong affirmative paki-refresh sa imong pangutana. Isa lang ang ipangutana kay aron tama-tama kun madili maubos ang iyang Dili magkuan. O sige. Atong kuan dire. Kinsa man jud nga tawo ang nagtukod sa Romana Katolika kung dili si Kristo kung tinuod nga nasa kasayuran. Sige, go. Okay. Okay. Bago ka mo tubag negative, so akong kuan na kay ataganta kag 20 segundos, then pagka ma-resume na ko imong time. So please tubag. Ni ang tubag. Wala ko masayod kung kinsang tawhana ang nagtukod anang Romana Katolika nimo. Ang atong nahibaw-an si Kristo wala magtukod og Iglesia Romana Katolika. Mao na akong nahibaw-an. Adili na nako na problema kinsa nagtukod sa inyo ha. Ang importante sa ako nga si Kristo wala magtukod og Iglesia Romana. Okay, next question. Kay wala man ka nasayod, buot ipasabot nga wa kay ibang kaagan rong gabi una. Okay. Ni ang tubag. Duna ko'y hibang kaagan. Ug ang akong nahibang kaagan nga si Kristo wala magtukod og Iglesia Romana Katolika. Mauna siya Bro Eugene Gapo. Sige. Natubag ang pangutana. Next question. Unsay sitas mabasa sa Biblia
nga nag-ingon si Kristo wala ko magtukod og Romana Katolika. Unsa may sitas mabasa na? Oh. Dunay sitas nga mabasa og masabot. Asa nga mabasa og masabot nga sitas? Mateo 16:18 nga imo ning gigamit ganiha. Niya dinhi akong basahon. Oh. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro ug si babaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. So walay pulong dinhi nga iglesia Romana Katolika gitukod ni Kristo wala. Okay. Kanang imong gigamit nga San Mateo 16:18 nga nagtukod si Kristo og iglesia, mao man ang iglesia nga giwali sa mga apostol? Yes or no? Okay, objection Mr. Moderator. Okay, objection sa may objection. Wala nami magtema Mr. Moderator kung mao ba ni ang giwali sa mga apostol. Walay wali sa mga apostol sa among tema. Ang among tema iyang pamatud-an nga ang Iglesia Romana Katolika tinukod ni Kristo. Wala mi magtema giwali ba sa mga apostol. Okay, ni counter. Mo counter ko ba ang akong pangutana mao ba ni kay kung motubag siya mao ang follow-up na kong pangutana katong giwali sa mga apostol si Kristo by founder ato ana manunta pero di man sa katugan. Next question na lang ko. Sige. Sige. Lain pangutana. Naa sa San Juan Kapitulo 10 versikulo 16. Niining Bibliang Protestante nag-ingon and beside the Jews I have chosen people among the Gentiles. They must call and gather to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under their only universal head and shepherd. Ang akong pangutana, unsay nadungog nimo sa akong gibasa? Catholic Church o dili Catholic Church? Okay. Akong dungog Katolik. Pero wa na ako madungog nga ang Iglesia Katolika Romana tinukod ni Kristo. Wa na ako na madungog sa imong gibasa. Wa na ako na madungog, Mr. Eugene Gapo. Padunggar ako nga ang Iglesia Romana Katolika tinukod ni Kristo. Okay, sunod pangutana. Okay, kay ingon niya wala daw nadungog. Katong giilitok naa sa San Juan 10:16 nga Iglesia Katolika or Catholic Church nga matod nimo nadungog nimo naabot man gyud to sa Roma. Unya karon kay niingon man si San Pablo Roma Kapitulo 1 versikulo 8 nga nagpasalamat ako kaninyo una sa tanan. Kaya ang inyong pagtuo nasangyaw sa tibuok kalibutan. Ngayon ka ba nga kanang simbahanang nasangyaw sa tibuok kalibutan mao nang gikan sa Roma og si Kristo founder ana? Yes or no? Dili na ako na uyunan ang imong pagsabot sa maong teksto. Ako'y mo pasabot nimo ana aron klaro kaayo. Objection, Mr. Moderator. Eugene Gapo. Okay, stop na tong time. Objection, Mr. Ang atong objection, mooyon ba siya nga katong simbahan nga naa sa Roma nga nasangyo sa tibuok kalibutan si Kristo founder ato? Yes or no? Okay, negative. Unsa may mong counter? Gitubag na nako na Mr. Moderator, dili na ako uyunan ang iyang pagsabot sa maong teksto. Bro, wala ko mangutan nagpagsabot, bro. Wala dili pagsabot ako pangutana. Affirmative. Please, kuan so mag-rolling nako. So kaganina nadungog na ko yung tubag dili niya uyunan. So i-reset na kong time. Tubaga 20 seconds padayon sa tubag, Mr. Negative. Nganong di makamuyon? Dili na ako na uyunan kay iya nang iaplikar nga Romana Katolika. Wa man mag-ingon dia nga Romana Katolika gitukod ni Kristo. Mao man na yang tema, dapat mao na yang basahon. Mao nang dili na ko uyunan mo gamit-gamit sa teksto nga wala mamao ang iyang pagsabot sa maong teksto. Okay. Di na ko uyunan. Next question. So sunod pang Katong naa sa Roma Kapitulo 1 versikulo 8 nga nagpasalamat si San Pablo kay ang pagtuo ninyo diya sa Roma nasangyaw sa tibuok kalibutan but pasabot Romana. Ang pangutanan nako, kinsay founder ana simbahan nga nagsugod sa Roma nilakaw sa tibuok kalibutan? Sa founder ana? Kinsay founder? Wala man mag-ingon sa Roma 1 City kung kinsay founder diha. Og wala po'y mabasa diha nga ang iglesia. Objection, Mr. Moderator. Wala. Okay. Start the time. Nadungog na kong affirmative nagtawag sa moderator. Unsa may Wala ko mangutanan niya kung naabay mabasang founder diha.
Ang akong pangutana, kinsay founder anang simbahana or iglesyahan nga gikan sa Roma nga nilukop sa tibuok kalibutan nga gipasalamatan ni San Pablo? Kinsay founder? Okay, counter, nakay-counter. Ako nang gitubag, Mr. Moderator, nga wala maghisgot yag kinsa na sa Roma Okay, uno sige. Wa kay counter. So, nangutana ang atong affirmative, negatibo, nga kinsay founder anang nasa Roma chapter 1 verse 8. So, please, kay wa man kamo kuan, so atong ipatubag sa imo ha. O, kinsa? Padayon. Okay. At padayon na ba? Sa pagtuo, ang founder si Kristo. Ang pagtuo. Pero dili na siya Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana. Nga gitukod ni Kristo, wa kay mabasa ana, mong igo ra kay gaklim. Basaha sa ngang Romana Katolika tinukod ni Kristo. Bago mo claim, bro Eugene Gapo. Sunod pang utana. Okay. Kay iya man giuyunan nga si Kristo ang founder anang simbahana nga ning kuyanap sa tibuok kalibutan nga gikan sa Roma. Ang pangutana. Objection, Mr. Moderator. Objection ko, Mr. Moderator. Sa objection. Ang dili niya kuanan dungagan ang akong tubag. Ang akong tubag sa iya ha, ang founder sa pagtuo nga nakailap sa tibuok kalibutan si Kristo. Wa ko mag-ingon nga ang Iglesia Apostolika Katolika Romana founder si Kristo. Okay, so ini counter. Walay counter objection, Mr. Moderator. So unsa man di ka counter, so sabon nimo pangutana. Sige, ang akong pangutana kay iya man sige ato pagto. Kaya man giingon na kanang pagtuo nga ni kuyanap sa tibuok kalibutan si Kristo ang founder na kana bang pagtuo nga si Kristo ang founder gadala ba nag-iglesia? Yes or no? Niyang tubag. Yes, nagadalag iglesia, pero dili iglesia Katolika Romana. Dili da siya mao ang gitukod ni Kristo. Balik sa tema, bro Eugene Gapo. Okay. Kumpletuhan na yung tema. Kay ang ingon nimo dili. Lagi. Ang ingon nimo dili. Unsang iglesia nga gikan sa Roma nga gidala nila ang pagtuo nga si Kristo ang founder nga gikan sa Roma. Unsang iglesia nga nilukop sa tibuok kalibutan nga gikan sa Roma. Okay. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection. Ang among tema, Mr. Moderator, gusto na ako nga magpabilin sa tema ang akong kaasbang. Ang among tema, pamatud-an niya nga ang Romana Katolika tinukod ni Kristo. Dili kay unsang iglesia ang pagtuo miabot sa tibuok kalibutan. Mo man mi magtema ana. Okay, Ang tema, counter. Ang atong counter objection Counter. ni Oyo naman siya nga katong pagtuo nga nasangyaw sa tibuok kalibutan si Kristo founder. Uyo na pod siya nga nagdala ba tog iglesia? Karon kinsa mang iglesia nagikan sa Roma nga nasangyaw sa tibuok kalibutan nga si Kristo ang founder ana. Okay, so desisyon ako. Pakitubag na lang negative kay ang ilang pagtuo mo god Romana Katolika na. So tubaga na lang yang pangutana kay mamayang kuan po. So pasok mo ang pangutana po niya kay may tungod mangod sa Iglesia Japon. Okay. Wala nganli ni Kristo kung unsa ng iglesia ug klaro kaayo nga dili na siya Romana Katolika nga tinukod ni Kristo, dili mao. Sunod nga pangutana. Okay. Kay di man ka na iglesia Romana Katolika, kinsa mang simbahan na? Niyang tubag, wala lagi nganli ni Kristo. Brad, Matthew, objection. Kristo ano. Objection. Wa ko mangutana gihinganlan ba na? Kay ingon mo siya dili gyud na. Kinsa man din ang simbahan nga si Kristo ang nagtukod nga gikan sa Roma nga milukop sa tibuok kalibutan ug di na Roman Catholic Church. Kinsa man na? Okay, counter. Counter, Mr. Moderator. Wala gani nganli ni Kristo. Ana. Nganong muhatag ko niya ngalan nga mismo ang magtutukod, wa man magngalan ni anang iglesia Okay, rolling na po, rolling. So, usab sa pangutana Mr. Affirmative karon matubag sa atong negative.
ang Okay. pakiusab ko. Ang akong pangutana kay gidinay man niya nga dili gyud na Roman Catholic Church kanang simbahana nga nasangyaw nga si Kristo ay founder. Ang akong pangutana, hilabihang daghanang relihiyon karon. Kinsa man di ay na simbahana og dili na Roman Catholic Church nga iglesia? Kinsa na iglesia na? Okay, bago ka mo tubag negative, so pag mo tingog na ka, magsugod i-resume na kung time nimo, 20 seconds. Okay, balik ko ng tubag. Wala lagi nganli sa magtutukod, Bro Eugene Gapo, kung kinsa ng iglesia ha. Wala nganli sa magtutukod, maunang dili ko makahatag nimo kung kinsa ng iglesia ha. Kay wala magngalan ang magtutukod si Kristo kung kinsa ng iglesia ha. Pero dili na Romana Katolika, kay wala nganli ni Kristo. Okay. Sunod nga pangutana. Sunod pangutana. Oh, sunod pangutana. Kay gigamit man nimo ang sa imong pabarog kay ganina pertindagana kayong sitas. Sa katong daghang kay sitas nga imong gigamit ganina, nakabasa ba ka didto Roman Catholic Church dili gitukod ni Kristo? Nakabasa ka wala? Ani ang tubag. Wala ko makabasa, Bro Eugene Gapo, sa mga teksto nga imong gihatag ganiha nga ang Romana Katolika tinukod ni Kristo, ako pabasa ana. Maubitaw na nga perting bungkaga sa imong tema kay di man mabasa ang mga teksto nga imong gigamit. Di gid mabasa nga ang Romana Katolika tinukod ni Kristo. Wala ko kabasa ana. Sunod nga pangutana. Okay. Kay wala man di ka kabasa sa Biblia nga ang Romana Katolika. Sige. Wa man di ka kabasa sa Biblia nga ang Romana Katolika dili si Kristo nagtukod, buot man nimong ipasabot nga nigamit. Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Stop ang time. Nalang Unsa na may objection negative? Ang akong giingon, Mr. Moderator, nga wala ko makabasa sa mga teksto nga iyang gigamit ganiha nga ang Romana Katolika tinukod ni Kristo. Wala na ako na mabasahi nga ang Romana Katolika tinukod ni Kristo. Mao na ang akong tubag sa iya, dili sa balihon. Okay, affirmative. Unsa imong counter? Akong next question ako, bro. Kaya rito malangay. Kay 45 seconds na lang. 49 segundos na lang ha. Sige. Sige, padayon. Ang akong pangutana mauning ni kay wa man day sa nakabasa sa iyang mga sitas nga si Kristo ang founder sa Romana Katolika. Buti pasabot nagbasa sa teksto nga yaharang gisabot-sabot. Gipahid niya sa Katoliko nga dili tinuod. Gyud na mao ang pasabot. Gibasa na ako ang mga teksto nga imong gigamit kay ikaw may nagamit ana. Unya sa akong pagbasa, wala ko'y nabasa nga imong tema nga ang Romana Katolika tinukod ni Kristo. Wa ko'y nabasa ni ana. Mao bitaw nang wa ka kabarog karon gabi Bro Eugene Gapo, perting palpaka sa imong tema nga dili mabasa sa Biblia. Tawatana. Wala na, bro. I-web na lang. Wala naman na. Kuha naman na sikas naman ako. Sige. Salamat, Bro Eugene Gapo. So, nadungog na to mga igsoon ang pag cross-examine sa atong affirmative sa atong negative nga stand kaganina nadungga na to. So, ato ta sa final conclusion. Sa final conclusion mga igsoon maguna ang negative no para kuan. So, 5 minutos lang ni so atong sa iset ang time. Set sa natong time. 5 minutos kada isa nila. Okay. Wait lang. So, klaro man sa kuan. So, negative magsugod imong time 5 minutos sa imong conclusion, final conclusion, idiga ang tanan ganong di man jud ka musupak man jud ka nga dili lagi na tinukod ni Jesus Christ ng Iglesia Romana Katolika. So, 5 minutes. Go ahead. Okay. Ako untang ikuan tanan mga kahigalaan. Ang problema kay di na maapas sa akong oras ang minutos kay gamay kaayo. Pero hinumdumi ninyo sukad ganiha sa barog sa affirmatibo sa mga teksto nga iyang gigamit. Daniel 2:44, Lucas 10:26, Buhat 9:31, Roma 1:7-8, unang Juan 4:1, Juan 10:16, Mateo 16:18. Kana nga mga bersikulo o kapitulo sa Biblia wala mag-ingon nga ang Romana Katolika tinukod ni Kristo, wala maghisgot ana ang teksto. Iya ra nang kanang huna ra na ni Bro Eugene Gapo nga ang Romana Katolika tinukod ni Kristo samantala ang teksto wala gyud magsulti ni ana. Karon pertig yung samian ni Bro Eugene Gapo. Wa gyud ka pa matuod sa iyang tema. Daghan na ni nga mga teksto nga iyang gigamit pero way bisan usa nga nabasa nga ang Romana Katolika tinukod ni Kristo, wala gayud.
Unya kini iyang tema baya iyang pasalig nga sumala sa Biblia lamang. Karon kay wala may nabasa iya rang buot-buot. Mobita na ang ato pa ning padayonon ning buha Juan 10:16 niya basig din hinan ni mabasa. Juan 10:16 atong basahon. Basig na ang Romana Katolika tinupod ni Kristo. Matod pa dinhi. Og ako adunay ubang mga karnero. Oy karnero man lagi ni Bro Eugene Gapo. Wa man mag-ingon nga Romana Katolika tinupod ni Kristo. Karnero. Atong sumpayan og basa. Ug ang akong mga karnero, ubang mga karnero nga dili sakop nining turila. Uy, turila lamang lagi ang gisgutan. Sunod. Kinahanglan pagamanduan ko usab sila. Ug sila magapatalinghog sa akong tingog. Ug usa unya ang panon ug usa ang magbalantay. Wa man mag-ingon dinhi nga ang Romana Katolika tinupod ni Kristo. Asa man kanang kung anang tekstoha Bro Eugene Gapo, oy. Natingala bitaw ko no nga kani si Bro Eugene Gapo, kaning debatidor gyud ni nga si FD, Catholic Faith Defender. Nadungog gyud ni sa tanan ba? Ha? Daghan ang nakaila aning Bro Eugene Gapo nga maayong debatidor sa Romana Katolika. Pero niini nga takna sa gabi ang iyang tema, Romana Katolika gitukod ni Kristo. Walay bisan usa ka kapitulo o bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga ang Romana Katolika tinukod ni Kristo. Abot manuon siya pagtuo nga nasangyaw. Wa man mi magtema anang pagtuo nga nasangyaw. Bro Eugene Gapo sunod kanang tema na pod nimo kanang pagtuo nga nasangyaw ha. Kay aron dili ka mo kuan ba motipas-tipas sa atong tema. Klaro ang imong tema, ikay naghimo ani nga Romana Katolika tinukod ni Kristo. Pero wa gid nimo patud-an ha. Kamo nga naminaw karon niini nga live. Ha. Kamo nga naminaw niini karon. Hinumdumin ninyo ni si Bro Eugene Gapo, bisag usa ka kapitulo o bersikulo sa Biblia, wala siya kapamatuod sa iyang tema nga ang Romana Katolika tinupod ni Kristo. Wala gayud. Maubitaw na nga hangtod karon. Hangtod karon gipangutana ko niya, unsa nang iglesia ha? Unya nganong muhatag man ko nimo Bro Eugene Gapo kun unsang iglesia ha nga samantala ang magtutukod wa niya nganli. Wala ni Kristo nganli kun unsang iglesia ang iyang pagatukuron. Wala nganli. Samot naginganlan pa ni Kristo, perting angkunan nimo. Angkon ko na gid noon kag samot. Mauna nga wala nganli ni Kristo. Kay ngano man ang huna-huna sa Dios, Bro Eugene Gapo dili sama sa huna-huna sa tao. Sumala sa Isaiah 55:8. Ang huna-huna sa Dios dili sama sa huna-huna sa tao. Kay kung ginganlan pa na ni Kristo kun unsang iglesia ay grabe. Kamo na ang number 1 nga mo angkon nga kamo na. Bisan man gani nga wala panganli ni Kristo kung unsa ng iglesia, grabe ninyo pangangkon. Grabe ninyo pangangkon. Unya, tuga-tuga mo pangangkon nga dili ninyo mapamatud-an sa Biblia. Nga ang Romana Katolika tinukod ni Kristo, wala yun. Mauna, Bro Eugene Gapo, ha? Pasensya na kaayo. Giilat ka nga maayo kang debatidor, pero nining takna sa gabi, wala gid ka kapamatuod sa imong tema nga ang Romana Katolika tinukod ni Kristo. Salamat kaayo Mr. Moderator ug labi na sa akong pinalangga nga kaatbang si Bro Eugene Gapo ug labi na sa nagatan-aw niini nga live. I hope mga kahigalaan kamo nagatan-aw diha masabtan ninyo ang kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kanato og kagawasan. Dili ta magpabilin diha sa pundok nga nag-angkon-angkon lamang nga dili mapamatud-an sa balaan nga kasulatan. Dili ka pamatud-an ug labaw sa tanan ang akong kaatbang wala ka pamatuod sa iyang tema. Dako kay ning palpak alang sa mga CFD karon nga nagatan-aw. Mga CFD, hunahunaanan ninyo ni nga ang inyong debater wala gid ko pamatuod nga ang Romana Katolika tinukod ni Kristo. Bye-bye ug maayong gabi sa tanan. Okay, nadunggan nato ang pamahayag sa atong negative speaker nga dili gyud siya mooyon nga kining Iglesia Romana Katolika tinukod ni Hesukristo, sumala sa Biblia lamang. So adto ta karon sa final conclusion sa atong affirmatibo nga maningon nga kini laging Iglesia Romana Katolika tinukod jud ni Hesukristo, sumala sa Biblia. So ibuwas ang tanan Bro Eugene, 5 minutos magsugod sa diyang mutingog na ka. Salamat kayo Mr. Moderator. Muna akong giingon kaganina pa maguba lang ning simbahang Katoliko kung makasitar siya kinsa nagtukod o dili si Kristo ang nagtukod. Ingon siya, wa man ko kahibaw ana. Na wa di si kahibaw. Wa sa kahibaw. Unya, kamong mga Sabadista pangundang na mugwali sa Facebook nga si Constantino ang nagtukod sa Katoliko, si Pope Gregory the Great ang nagtukod sa Katoliko, kay mismo inyong amigo wa man mo gamit ana diri sa mong debate.
Dapat pagpangutanan ako kung kinsang tawana og di si Kristo. Ingon ta siya, si Constantino may founder ninyo. Muna di gid si Kristo gatoko ninyo, si Constantino jud. Ang iyang supak hinggamit ra sa sita-sita sa Biblia nga, di man yun mas Kristo kay ta. Klaro kayo ba? Makita mo jud diri. Wa jud mabasa. Way mabasa, kumukonklusyon na dayon ka nga dili si Kristo nagtukod og way nabasa. Karon kay wa man po nabasa sa Seventh Adventist, bote pa sa bote, pud si Kristo nagtukod na. Tanawa. So, mo niya akong kaatbang, karon pa ko nakaatbang og supakiros Ginoo. Ngano man? Supako niyang kabubuton sa Ginoo. Unsa gingon sa Ginoo sa Isaias 44, 41:4. Kung wa ko masayop, ang Dios mo'y nagbuot sa dagan, sa kasaysayan. Di man siya modawat og istoryahay, kay gusto niya Biblia lamang. Gibutan niyang kabubuton sa Ginoo. So pakiros Ginoo ni, ingon mo nagtuman mog sugo. So pakirom lagi mo sa Ginoo. Ikaduha, sige ingon ang iyang mga amiga dire, mga amigo. Hoy, congrats, asa mo napita ming daog? Butana brandaan, objection na. Gamit ang Biblia, objection na. Wala. Mapildi lang gini Katoliko pag makahatag kag dili si Kristo kinsa ang founder. Asam tong inyong gingog si Constantino, nagamit nimo. Si Pope Gregory, nagamit nimo. Katong gipahayag ni kuano nga nagtukod sa simbahang Katoliko mao kuno si Pope Virgilio. So, kinsa na wala inyong itugan? Wajay kasiguruhan. Magubala na og kinsa man. Wala. Okay ba na? Nagkakagsita si basa na pero wajud siya nabasa nga dili si Kristo ang founder no. Katong mo isa pagtuo man kanang naa sa Roma ningon si San Pablo ang inyong pagtuo kang kinsa man ang pagtuo nagikan sa simbahan nagitukod ni Kristo na sangyaw sa tibuok kalibutan. Di lang jud ninyo madawat nga ang Roman Catholic Church mao ni simbahan nga milukop sa tibuok kalibutan. Oy pasok lang imo gikan naman mo Amerika. Di na madawat. So sa kasaysayan ta sa Biblia, way labot tong mga kasaysayang Britannika. Kinsa man simbahan nga nag-ugat gikan sa Roma nga ang sinugdanan na sa Jerusalem. Roman Catholic Church. Daog ra gyapon tani, bisag asa ang guluhan mo na mayon ko, bisag asa pa ta mag-abot og debate. TikTok, Twitter, Facebook, Instagram ug usa pa ng klaseng mga platform sa social media. Di gyapon mo kapildis Katoliko. Di mo kahagba. Makahagba ra mo sa Katoliko, makahatag mo di si Kristo kinsa. Sige ra mo katakis doktrinas Katoliko. Wa magaling mo katakis founder. Wa mo kabantayan na. Sige mo pangilabot sa Katoliko. Katoliko nangabuang kaguyod-guyod og larawan ni Santa Maria ga prosesyon. Katoliko nangabuang kay tuwa ga rosaryo. Wa ka daot sa founder. Kabantay mo na? Wala. Sige na, doktrina atake. Pero wa sila ka-atake sa founder. Kaya kung maka-atake sila sa founder, mapugo sila ukab sa panid sa kasaysayan kung gisa nagtukod sa Katoliko. Apan kay kini nga tong amigo, hural mong gid sa, wate labot kasaysayan brad. Bibliyahay lang kita, gisupak niyang kabubuton sa Ginoo. Isaias 41:4. Ang Dios mo ay nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Job kapitulo 8 bersikulo 8. Read the history book and see. Mao na nga gisupak niya kiniray kaatbang ako sa pakiro Ginoo siya tuman mes Ginoo. Asa naman yung tuman na waman nagtukod si Kristo simbahan galain magagimo na magas Amerikano nagpasakop naigitukod adto ka sa Amerikano paningkamot na lang ka diri may daog ko sa debate sarang nalanggod na pulitan kasi mong pastor imoon kagliman paldo 10,000 ang bulan matik na kani ko ninyong pakigdebate dili ko niingon nga kanang pangkamatuoran ning inyo pang-rating ra man ning inyo or mapansin mo sa inyong pastor padali kay mo matos up nga kaon mog liman kay maayo mog Biblia nakadebate mog sikat ana ra man dira Moderator. Abot mo noon. nalangan Padayon lang kay 13 seconds na lang. Padayon. wala na nalangan bisa pag-usahan mo object birahan jud tiket sa kong programa mo na reality diha. Ana na siya. So ato ni padayon ron taon-taon. Bayong gabi ka natong tanan. Sige na, 1 oras. Okay, so time na. So nadungog ninyo ang pamahayag sa atong sa affirmative ug negatibo. So kamo na magdesisyon kung kinsa gyud ang naa sila sa kamatuoran o kinsa gyud midaog. So magpasalamat ba? Napabay pasalamat sa imong bro Eugene.
Ako pasalamat ko Mr. Okay. Moderator. So, si unang sa salamat. nato si affirmative sa. So, pasalamat. Sige bro, pasalamat aning atong amigo karon nga karon ra jud mi nagkaila ni Facebook si nganan ninyo ko to na record sa kuan limot ko kay pagkawalan na lang kita man kunoy nga sa Facebook murag kuan ni murag broken hearted siguro ni o pagkawalan na lang kita haguloyas bayan ni oy ani gid ang mahigugma ta brother pilion jud nato ning malipay atong partner no bahala na lang magsakita o pagkawalan na lang kita iatag na lang tika bitaw bro salamat kani mo bro ha sa atong sunod gayon og dapat gyud tayo laing higayon nga makigdebatihay pud dire friendly debate ning ato no heart feeling mo nigingon sa inyong amigo debate sa rason ta why labot ang korason sige bro. Okay, negative, pasalamat. Salamat kaayo Mr. Moderator ug labaw sa tanan una-una sa Dios nga nagmalampuson kini nga debate karon ug nagatuo ko nga kini nagpataliwala gayud ang Dios. Labi na sa akong pinalangga nga si Bro Eugene Gapo nga nadayon gyud ang among debate niini nga takna sa gabi ug nagatuo ko sa nagapaminaw nga sila ra ang magtimbang-timbang niini ug salamat sa mga viewers ni Bro Eugene Gapo. Unya ang akong pangalan di ay Ricky Belmas Dilanon no. Unya salamat kaayo Mr. Moderator nga bisan tuod og kalitra ko mi text pero nakahimo gid ka sa pag-moderate namo karon. Nasayod ko nga ikaw usa ka moderator ug labaw sa tanan ang Dios lagi magapanalangin nimo. Ug sa tanan nga niya dinhi nga tan-aw niini nga live. Salamat ug maayong gabi sa tanan. Okay, ako pod as moderator nagpasalamat ko sa atong duha ka debater karon nga at least nahuman jud alas 9 yun ang ilang sabot gud na 8:57 ang time hapit na magkuan so tama-tama gyud. So pasalamat mo ko labaw sa tanan sa makagam ang Dios sa Israel nga kanunay nagagiya sa ato sa permente ug unta magpadayon ang inyong mga bisag unsa inyong mga objection mga objective sa kinabuhi magpadayon lang ta para sa kamaturan. So daghang salamat kini inyong amigo si Aki Giri Binoak. Salamat, mayong gabi.